gihisgutan sa unang pagbasa nga gipasaylo na sa Ginoo ang sala sa mga katawhan sa Israel. Gusto na niyang bangonon pagbalik ang ilang nasod, niya gipahinumduman sila nga ang ilang kinabuhi nga kitasad ang atong kinabuhi sama ra kuno sa mga bulak nga malarag lang dayon dinhi bitaw sa atong simbahan. Sige tag-ilis og dekorasyon kaduha sa usa ka semana kay nindot siya tan-awon inig butang, pero dangtag mga 3 ka adlaw wa na, larag na niya. Mura sa kunutag balili nga green kay tan-awon, igdangtag pila ka adlaw wa na, laya na. Unsa may dugtong aning duha, giluwas ta, gipasaylo atong sala, unya gipahinumduman sad nga mura ratag balili or mura ratag bulak. Sabot mo, luwason din na nimong balili, luwason na nimong bulak, di ka mutugot nga malaya ang balili, di ka mutugot nga ang bulak malarag. Muna'y kaluwasan nga atong gihuna-huna or atong buhaton, kana bang di kita mamatay hana nga kinahanglang himso gid ta kanunay, guwapa gyud o guwapo gyud kanunay, ana mo nay atong kaluwasan. Dato gyud kanunay, di gyud mapurdoy, nyag mapurdoy gani di malas, nyag unya gani makakwarta giluwas sa kakabus, ana mo nay atong kaluwasan. Ikaw no, lingi anay mong tupad na unsa man okay ra kag malarag na okay ra kag malarag. Ang para nako matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo mo abot nga gamhanan, gahom ang iyang gamiton. Ang pasabot ani nga dili siya magsapayan kung malaya ang balili, malarag ang buwak, basta na fulfill nila, natuma nila ang misyon nganong gihimo sila. Ang bulak, ang katumanan nga makahatag siya katahom, ang mga balili makahatag og pagkaon sa mga hayop nana or makahatag og kanindot sa yuta, basta matuman ang misyon, okay lag malarag. Muna si Kristo minganhi dinhi 33 ra ka tuig larag na, pero puting nindutas iyang kinabuhi, natuman gid niya ang iyang misyon. Mabitang paghapit na mo putol siyang ginhawa dito sa kuros, niingon dayon siya natuman na. Di ba? Biko no, ikaduhang lingi sa imong tupad ing natuman imong misyon. Naraba sa uban to, wa kahibaw kung sa'y misyon. Unsa mo di akong misyon? Magkatawa bitaw ka ng uban, ingon, ako no, kanang stage 4 baya yug ko, unya kanang nakuan jud ko ron na cancer free. Naapagyog ko'y misyon. Naapagyog ko'y misyon. Unsa may imong misyon? Nasa uban, mabangga, ligid ang sakyanan, patay ang tanan, siya rin nabuhi. Ingon din, tagaan pagyog ko kinabuhis Ginoo kay naapagid ko'y misyon. Katusan si sa to, Brother Stanley, namatay naman kuno to siya pila to 8 ka oras niya gipabalik sa Ginoo dinhi kay naapa kuno siya misyon. Bebe, unsa may atong misyon be? Da tutok na muna ako. Kay ka pa dir unsa may imong misyon? Baligyag sla. Mao na akong misyon karon. Ikaw niya natuma na. Yes, nga naman
kada adlaw, kada nako misa gipahinumduman nako ang mga tao palit mong slot. Ikaw niyag mamatay ka ugma, human na akong misyon. Natuman man ako, kasi man kong baligyag slot. Oh. Nakaroon sa may atong generic nga misyon. Kaning atong ebanghelyo mo ay naghatag o generic kanang misyon gyud nato tanan ba nga mituog Ginoo. Kitang tanan nga motuog Ginoo, kinahanglan gidi ay nga mahigugma sa dili motuo o Ginoo. A true believer loves the non-believers of God. Mo nang ningon si Kristo, naaga ni kay usa ka gatos ka karnero, mawa ang usa, biya ay ginang 99. Pasabot kadtong nawala, wa na motuo sa iyang shepherd nga adto ang atong direksyon ni Simang. So kanang ni Simang, kanang dili motuo Ginoo, dili day na nato awayon. Unsaon man na? Atong higugmaon. Ang gigamit sa Ginoo sa pagluwas nato mao ang gugma. Ang gugma. Tanawa ha, o atong tanawon, naa siya'y creation. Ang iyang creation, angels, unya sakwan lang na, sa doon na lang na kinabuhi, angels o humans. Kita ko nung mga humans, kung itandi ta dito sa mga butang sa langit, mura ra kuno tag usa ka lugas bas, one piece of sand. So sa ato pa, wa gid tay baliw. Pero unsay gibuhat sa Ginoo? Labi na ni Kristo, gibiyaan niya ang langit. Philippians chapter 2, bisag Ginoo siya, gihukas niyang iyang pagkaginoo ug mitipo nato iyang gisulob ang atong nature. Sato pa, gibiyaan niya dito ang langit, ni anhe siya sa kalibutan. Unsa may iyang gibuhat dinhi? Iyatang gipanggapos ta niya para dadog langit. Gipugos ta, wa iyang gipaambit ang iyang gugma. Muna nasay uban mo ingon, wa jud ko mulampos pa der sa pagpangita sa akong anak, kay namatay na lang siya sa tukhang, wa gyud mubalik sa Ginoo. Sige lang yapong suyo, failure ko isip ginikanan. Ako din siyang pangutanon, sa dihang ga sige pagsuyop imong anak, nahigugma kaniya o nasuko? Padiroy, nahigugma gyud ko sa akong anak. Lampos na ka, natuma na ang imong misyon. Ngano man day na-convert ni Jesus ang tanang tao sa wapa siya mamatay. Oy, ang katapusang tao siyang kinabuhi nga mao ang iyang mga apostolis, nanagan, nawagtang. Si Maria ra ang iyang inahan, maoy mibarog dito sa tiilan sa cross nya, dunay mga pipila nga sip-sip ni kuyog-kuyog, pero guwap atos Maria dito, managan sa tuor adto ratos layo. Pero si Maria ray isog nga ni adto niya. Nya failure si Jesus? Wala. Ningon siya, natuma na. So kung magsigid itag higugma sa atong isig katao, bahala nagdi na mo respond sa atong gugma, magpabili na siyang hard-headed, magpabili na siyang stubborn, pero sige lang yung kaghigugma niya, natuman ang atong misyon. Mo nang ningos Kristo, love your enemies. Nya kanang imong enemy, mahigugma din na nimo, patyon ka na. Higugmao na nimong imong ka-office mate nga naglagot nimo, libakon ka ana, dauton ka ana, i-post ka ana sa social media. Pero sige lang yung higugma aron matuman ang misyon nga pangitaa gitong nawala. Sige, ikatulong lingi naakaroy nawala. Nakaroy na wala, kinsa may nawa ron nimo, ingka akong bana. Siya niya, sige kang higugma sa imong bana. Jesus, 40 ka tuig na akong gihigugma ng panuwaya na, pero
wa gyud mausab, mao ra gyapon batasan. Ingna dayon, congratulations, 40 ka tuig na kang nagtuman sa imong misyon. Okay na kay na, pwede na ka mamatay. Ana, di ba? Di man mo moto. Mao na lagi. So ang pagpangita sa nawala, dili pinaagig kusog. Nga mura kag ka na mangitag bata ba, ni arade ka din yung buang nga ka ha, uli nga balay. Di na mao. Ni arade kas computerang buang nga ka, pinakog na eskwela kang animala ka, ngari. Usap di kang di na mao eh. Dili na mao ang pagpangita. Kana bang mangita nga na parang mamas una ba magduwa may mangita siya namo gasigig tawag gabit-bit og bunal. Gabit-bit og bunal. Inig kakita hapos dayon. Paulit. Ikang pistiha ka, ikang yawaan ka. Paulit. Di na mao. Wa ka katuman sa imong mission bisag bisag imo pa nang natigo mang tanan nimong mga anak or tanan nimong gimahal bisag naa pa das imong atubangan pero tungod sa espada, tungod sa imong kaisog ang hinungdan mo nang natigom sila, ang kahadlok gakurog mo nang natigom sila, di na mao'y fulfillment. Wa ka katuman sa imong misyon sa pagpangita sa nawala. Na siya. So kinsa may nawa, kanang nangabit o kanang wa mangabit? Kinsa nawa? Uy, tubagoy. Ang nangabit o wa mangabit? Ang nawala ba? Ang nangabit. Karon kay ang wa mangabit nasuko mas nangabit. Kinsa na may nawala? Silang duha. O diya kay ang nangabit nahigog nga mangyapon sa iyang gibiyaan nga asawa muuli ra man gyapon kisa maroy nawala. Iyang asawa di naman mudawat sa nangabit pag-uli nga nangayog pasaylo kisa maroy nawala. O niya kay ang nangabit gipakuyog mang iyang kabit ngadto silang balay aron mangayog pasaylo. Wa man dawhata sa asawa kinsa maroy nawala. Luuyas asawa, no? Bitaw, ang akong ipasabot ani kung musugod na kaghigugma sa imong isig katao bisan pag unsa ka kabuangon sa una bisag unsa pa kakadakong makasasala musugod gani kaghigugma, fulfill ang imong misyon. Mao na kadtong tulisan nga gilansang uban ni Kristo katapusang higayon nakaamgo siya og niingon, Lord, usa ko ka makasasala, hinumdumi lang ko kung maghari na ka. Ingon ni Jesus, karon dayon kuyog ka nako sa paraiso. Nga naman na fulfill nimo ang imong misyon, ang paghigugma. Nindota, no? Oray maayo mo na pagbantay mong mga asawa or kamong mga bana basin gatanaw ka nga nangabit or nagbisyo ang imong kauban sa kinabuhi, wa na nay paglaom na makatuman sa iyang misyon. Muna maglumba ta kinsay makatuman sa atong misyon, maglumba ta og higugmaay, dili ta maglumba og linibakay. Maglumba ta sa pagdinawatay, dili maglumba sa pagsigig sa likway. Maglumba ta sa pagmahal sa kinabuhi, dili sa pagpatay sa kinabuhi. No? Mingaw man.